Mayong adlaw mga kamisyon. Quick message lang og real talk ni. I hope nga naamoy masabtan inya. Respeto lang pod, siguro kung I don't know kung ikasuko nimo ni, pero based lang pod ni sa akong personal og sa kasinatian. Nalang ko'y usa sa mga naobserbahan mga kamisyon. Actually ato maging adlaw manggod kadlawon na ako'y nagiano sa kalugar. Tingala ko daghang kayo mga batan-on, saba kay tanan sila nya, galing niya ilang lamisa. So nagiinom day sila og bibo kay tanan. So ako nasabtan di ay kay mo'y paghunong human sa ilaang disco. So karon ako din nasabtan kay pista day dito. So kanilang gusto lang nako ba nga at least ikaw pwede kang makarealize ni ini. Pwede nimo ning masabtan, tagaan nimo og kining kahulugan ba. In my personal kay sa una magud mo magud po na akong kinabuhi, magbuntag manggali kog inom sa bar, nay pista na nga kalingawan kahilayan. Ako na obserbahan nahimo magud nato ning tradisyon. Abi ninyo sa tibuok Pilipinas, wala gyoy pista nga walay disco, walay pista nga walay sugal, walay pista nga walay kahilayan, kalingawan, daghang kaayong pakulo. So makapangutan na ka kay sa una mo gani miabot nako hantud karon gusto nako ni nga daghan unta nga tawo makasabot na untay spiritual nga opening ba. I hope nga inyo kong masabtan, pero nagtuo ko nga kini nga klase nga celebration mga kamisyon dili gyud as Ginoo. No, ay lang mo kasuko, pero masuko mo nako inyo man ang choice, pero I hope nga mahimo ning divine instrument ninyo, mahimo ning wake up call nga kini nga celebration nagtuo ko nga dili sa Dios. Wala ni nakapahimuot sa Dios. Tanang pista sa tibuok Pilipinas, walay pista nga dili ingon ani ang nahimong celebration. Tungod kay dili man iya sa Dios. So naay manipulation ay tabo. Spiritually naay manipulation ay tabo sa hunahuna sa daghang mga tao. Nga hunahuna nila kasabot ang Ginoo ani dili man pwede nga mingon pug ka nga depende na silang pag-celebration. Po actually, tanan celebration. Kami sa una, kada pista gali, mag-iyaw gyud mig dagkong baboy, kung mama magbuhi gyud. So, kung nahitabo, magpakaon ka, wa may problema ang pagkaon, maayo mong pagkaon, pero ang celebration ba, nga makapangutan na kag, iya ba gini na, nadidikit ba gini sa Ginoo? Nahalad ba gini sa Ginoo? So, mo na pangutana, pagkaon sa una, libre pagkaon, mangayo pag-inom, diya mag-inom skilid-kilid, hatag kag mainom, hatod na nga hubog, magsinumbagay diya sa balay. I don't know kung pipila kanyo, kung makarilit mo ani. So kana lang mga kamisyon, I hope nga ato ni masabtan, no? Ayo kini walay kalabutan ani ang reliyon, ayon nyo i-appeal ang reliyon. Ato lang sabton ba nga kini nga celebration iya ba sa Ginoo. Wa may problema mapista ta kay biblically na may pista sa Bible. Pero kung magpista ta nga i-address na to mismo kay Jesus, nya ang pista pagsimba, pagdaig, pagpasalamat sa Ginoo. Kana lang. Kay naitabo konsepto nato pagpista kinahanglan normal man yung magpakaon ta, pero sigara pagpista magbulang na ay kalingawan, magmisgi, bisag unsa na lang, magdisco, magkalat ang siyempre daghang mo take advantage, mamaligya og ilimnon, ang uban mamaligya pagsyabo, no? Diya mag-abot sa diskuhan. So kana lang mga kamisyon, I hope nga naapod mo'y makuha ani. I hope nga masabtan ko ninyo sa akong side kay diya manggugkugikan. Pero sa diya nga na-encounter nako ang pulong sa Ginoo. Namalandong lang ko sa Ginoo. Namalandong siyang pulong, ang Ginoo mutabang nato. Mutabang si Jesus nato nga makasabot ta. Ang celebration wala may sayo kung mag-celebrate ta. Pero kung mag-celebrate ta for the Lord, kanang sagrado ba na ay kaputli ba nga kaning pag-celebrate pasidungog sa ngalan sa Ginoo, magdaig ta, magsimba ta sa Ginoo. Nay kaon-kaon, may problema ang kaon-kaon, pero mag-inom-inom, maghubog-hubog na gali makaigsunan, magkalat dia ang di maayo nga mga pamaagi nila makaigsunan. So, diya ta malupig. So, God bless mga kamisyon. I hope nga na po may nakuha. Kana lang, observation na nako, walay pista sa tibok Pilipinas nga walay disco, walay pista nga walay hubog-hubog, walay inom.
dunay bulang, tanang kalingawan or kahilayan. Nagtuo ko nga nanatay understanding ana. Kita naaman tay conviction nga kani dili yun di giniyas Ginoo, dili gini maayo, pero mupatuyang man gyud ta diha kay nahimo naman tradisyon nato, nahimo namang kustombre nya gani wa ka kabantay nga nanay addiction. Anong addiction man kay para nimo dili pwedeng di ka kahimo ana, di pwedeng di ka kapanugal, dili pwedeng di ka kahubog-hubog, di pwedeng di ka kasyabo, di pwedeng di ka kahimog mga di mayong mga gawit. So mga kaigsunan, kamisyon, it's about time to meditate, mamalandong ta, somehow nga makarealize ta unsay gid ay ang kabubuton sa Ginoo, unsay gid ay ang purpose sa Ginoo. Last nga verse na lang ko yata nga bersikulo sa Romans chapter 12 verse 2 nga, do not be conformed to the pattern of this world, but by renewing of your mind, so that you may know the perfect will of God. Kung di ni ma-renewed atong mind, di gyud ta kasabot unsay kabubuton sa Ginoo. Muna ang kinahanglan ta mo align ta siyang pulong, mamalandong ta, magpa-disciple ta, magpatudlo ta unsa di ay ang kinabuhi nga Kristohanon. Unsa di ang kinabuhi nga Kristohanon. So kana lang mga kamisyon, I hope nga nakuha karon. Dalay ko ng Dios ug maayong adlaw nato.